For the big fight. Cheers! Idol! The Good! Ang inday. Balik, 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 balik. Tanere. Di balik yun ang anahan. Ako rin si Lito. Mga idol kay tamo ba? Ay, lamat, lamat kol, balat kol. Pero dili niya ako ang gapnud. Kabahin ni sa akong amigo nga si Nanding. Gusto naman ako nga matambagan ninyo ni akong amigo Dulanday. Wala ni na mao ba? Luoy lagi lagi. Na. Kating gabiya ba? Ambot. Lagi nango-ango na ni sa gugma ba? Gusto na ako i-share para kakuhaan pong pagtulunan sa uban. Nga naminaw karon labi na sa inyong programa. Ani mo guna siya Dulanday? Atchup mo guys, nanding siyang uyab good, si Presi. Mamurds po kayong uyaba po. Pilapil mo dumut niya sa una, bisan di ka daog. Kulot-kulot po itong buhok. Pero bagaon po itong kilay. Sa diyang nagdesisyon ang babae nga si Presi nga Wato Manila. Wa na, dito na nagsugod. Ang gapno, akong ginawa sa Ga, di pwede nga, dali na lang ka ga. Ano, gid pwede ka, di kay gusto jud kumadang Manila ka, kay gusto kumana ng mga kuan, kanang mga pre. Opo ko di pangandoy ng uban ka nga moadto-adto Manila ka. Unsa man ka ga, oy? Mag-usa man ka dito. Wala dito ko ka mangita. Sige, na natay swerte dito dito ka. Mangita tag trabaho dito ko. Ako ato ko sa Ocean Park, sa Enchanted River, ay Enchanted Kingdom. Oh, anak ko. Gusto-gusto naman sa, dito eh. sa kwan atong Lunita, mo atong Lunita Park. Ano na ko tong nagwardiya ni Rizal dito? Ga, pangit ka dito ga. Ingon sa kong amigo. Katong amigo na ko nga, si Ariel nga pangit okay dito, natuog sa Glorita Park sa una. Oh, sa una, gwapo, pero sa pangit ay, pero gwapo naman doon. Sige ako, atos mag-experience ko nga, na, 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 magkanto kong Manila, ka, ikaw, lain magaga, uy. Sige, Ay, kung pag inana ka. sagot na lang ako nga malarga ka, pero para sa mo ka mabalik? Basta kay, kwan, after 1 month, babalik na yung ko din eh, ha? Balik ka dayon ha? Balik ra lagi ko dayon, uy, pila rin, pag-adtos Manila, balik ra. Ako ra nang, ako ra nang tigtuyo ko ng Baklaran. Tanaw na ko ba, bagbaklad yun dito, karang, Baklaran. Baklaran man ka. Banta. Banta. Uli ba dahil ka? Balik lagi ko dayon ga. 1 month, 1 month ga, promise. Bantay ka ha. Lagi. Kiss ko bi. Oh, sige. Eh, kiss ah, kaya kaya rin. Litik. Na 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 na. Litik litik din. Na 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 na. A wonderful day. Everything is okay. Bro! Inom ta, bro! Ha? Nabungol na balik. Bro, inom ta ba? Inom ta, inom. Inom ta kay... Sweldo na ako ron. Ikaw mo inom. Saan ka eh? Uy, kwarta bro. Ako'y bala! Ako'y bala, ako'y bala, ako'y bala. Bida. Sure ka? Ay, sus! Oh, ikaw. Tara! Ah, di na tama to dito, dili na ta. Dili, dili, dili na ta. Ang palit eh, kadaan eh. Palit ko daan. Unsa man kay? Ah, may, kay palit kadaan. Sige. Ano, tirada diya. Inom, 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 inom. Ah, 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 ah. Salamat kayo bro. Ah. Eh, tug, tug na bro. Pakay na bro. Sige, sige bro. Ito malo na ko na yun. Sa akong malo, bawa naman ni kayo. Nanimaw naman ning... At least, makatugday ko, ani. Simot-sumuto na lang ko, ani. Tug na ko. Patulog-tulog ko, be. Bro! Tawag na, bro! Sige bro. Good night, bro! Night bro. Why smack na, bro? Patulog-tulog pag ukago ko. Ah, nagkagop na siya. Tuog na di ba? Inam hagop mo, bula man pa pa. Asa to picture ni? Ito na picture ni Prissy. Ah, Prissy. Kabalo ka, Prissy. Gimingaw ko niyo mo. Alokan ko yung picture niya. Grabe siya kayo. Kamingaw ni mo, Prissy. Naaning naman eh kung amigo eh. Kabalo ka, Istorya. Prissy. Ano sabi siya? Prissy. Ikaw. Sige, tanaw ng ito siya uyab. Gilukaluka, bigyan niya. Ano sa naman niya? Prissy. Bawal pa kay kalkampot. Ginoo ko, gitilapan naman. Gitilapan naman na niya. Prissy, kabalo ka, Prissy. Ikaw kay kunin mo. Ginoo, gitilap-tilapan naman na niya. Ito siyang uyab noon. Prissy. Anding naman ito, na ni. Mata-mata. Taguan ang picture. Ikaw na dyan kayo kunin mo, Prissy. Ah, natuwa na siya balik. Ikaw sa kong sa bang picture niya. Ah. Prissy. Magpagkago ko. Uli na, Prissy. Prissy, uli na. Ano na? Uy, kung gitilapan pa. Gilagan ito. Mutago ko. Wani ko. Mo, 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 mo. Prissy, ka. Tago ko ni, tago ko ni, malong, tago ko ni, malong. Ay, gago. Buslot na ini. Nakita ko mata. Na aning naman ni kuya na jud ko aning. Prissy. Hindi na ba makatabang among landlady ani kitiguang na. Alas 8 ng bes buntag, jogging ko bi. Ay! Brad! Prissy. Tabi ka ba? Ay, di ko sa kong gis. Ah, ang tawag na ko yung pangalan. Ito patog pa ka langawa ka. Ah, ah, mm, mm, Ikaw lang langon na aning mm. nabuang. Imong uwayong langawa ka, uwayo ni mo kong Prissy. Ah, itugpan po ng langaw. M, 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 M. Ah, Brad, luwa na, Brad. Makaupaw na, Brad. Brad! Ano yan tulog, Brad? Ha? Ano yan tulog? Ah, ang pako sa langaw na. Lagong ang lagong gikit. Brad! Ano ka natulog, Brad? Mata ni mo lagom na kayo. Ah, wala, Brad. Basta kay lagom man yung mata. Dawat kining. Ah, saan na, Brad? Pipino, ipaslak yung mata. Ayun na, Brad. Saan mo kumata? Kinilaw? Brad! Ano sa man ka? O mga natulog? Sunod bit-bit ng picture sa mga asawa. Ay mo uyab day. Brad, bigaw lang ko ni Prissy, Brad. Asam lang yung Manila, arbitaw to, nun sa man ka. Bakit man kay ko? Balik, balik ka to siya, Brad. Sunod niya day, sunod niya. Ingon man sa Manila lang siya niya. 1 month na siya. Pila pa meron kadlaw, tulo pa meron kadlaw. Balik na na yun. Gani, Brad, no? Sige lang. Ah, Brad, bubalik man na, Brad, no? Brad, Balik lagi. ano ko langaw itong sa picture? Ah, mm. Brad, gikaw man naman ang langaw, Brad. Ah, libre na makaon, Brad. Tumutog pa nagmumuho. Mutog pa nag-cake. Ah, mo ba? Bantog na tamis-tamis ng langawan eh. Mutog pa nag eh, sa kabaw. Bantog na mutog pa rin cake sa kabaw, bro. Bantog na tamis-tamis ng langawan Oo, eh. kana, oo, kana. Brad, gimingaw na dyan ko sa uya, Brad. Ikaw na, Brad. Ay, ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang. Uy! Naisulat gikan ka, Presi. Pasahon ako niya mong kwan. Oh. Sugtaran ako basa. Dear. Dear Nanding. Dear Nanding. Before anything else, I would like to greet you a pleasant good morning. And I'm sorry, Nanding, kay wala ko nasulti nimo ang tanan nga ni abroad na ko. Ni abroad na di ka? Oo, ni abroad na ko. Ah, asan mo ka ni abroad? Niadto ko sa Riyadh. Sa Saudi? Riyadh lang, Riyadh. Asa man Riyadh? Saudi, Saudi, man na. Saudi. O gani. Ay, matong Saudi, lay matong Riyadh. Ingon ka Manila lang ka. Kung ganahan mo kong tabok sa Saudi, din tabok na lapod ko. Di ba presi ingon ka nga 1 month lang ka sa Manila yung uli na ka diri? 1 month, pag abot og 1 month, nanding nagako og passport padtog Riyadh. Mo na nga, dito na lang ko na narbaho. Pag-abot na ko dito, lami kaayo. Presi! Ubalik pa ba ka sa ko, Presi? Dili na. Dili ko sure, Nandi. Presi, ingon man ka mobalik ka. Joke lang. Presi, Joke lang to, Nanding. Presi, ingon Ug ka lang mo ka. kuto. Ang imong suwat magtatampo. Presi! Prisi. Bye-bye, Nanding. Presi! Presi! Eh. Brad! Brad! Tama na naman ka, Brad! Katawa, hilak mo niya. Gusto na ka, Brad! Akil! Wa! Asa ni sulat? Ah! O, dili! Mo ba? Dili, Brad! Dili, Brad! Dili, Brad. Hindi na ako mabasa. Pangit ang akin yung mga ko eh. Brad! Naaning. Brad, ingon ni Presi ba? Larga na siya. Manila, isa ka bulan Nya, lang nya. dito. Nya, Brad, nya. Ginoo ko na unsa na aning naman ni tawanan ni. Unya, unya, ingon Wa na. na ko ni kutsilyo bi asa to kutsilyo kay basig manunggab ni. Ano yun? Larga na siya ron kay. Ah, balik na siya kay Musuri na siya sa Lunita Park, Brad. Nya, Brad, may katawanan na na, Brad. Anya, ingon mo ko dyan yun ang tanawan ng guardia ni Jose Rizal ito. Katawanan na na, Brad. Katawanan na na, Brad. Brad! Larga na rin siya sa Saudi, Brad! Kalma na, Brad. Ay, Brad, wala siya. Brad, bumalik na lang ito, Brad. Bumalik pa to siya, Brad? Ambot lang niya. Wag kabalo! Ah! Wag kabalo! Wah! Ah! Kabalo ka wala? Wala, wala. Naaning naman. Asa man. Naaning naman yung Brad! Brad, una na, Brad. Usa na biya ang kwarto diri, Brad. Basig manunggab kag. Gino ko musibat ko balhin ko boarding house diyan diri. Brad, balikan mo ba ko niya, Brad? Ambot na nimo, Brad, oy. Brad! Ah, sige, samtang ang istorya nito na mo ginay na kong balot ah. Ano nung garbage bag diri? Ah, unsay ka na, Brad? Wag, garbage bag yung sudlan. Ay, labay kong basura, Brad. Malong, di ginako ni ilabay ni akong malong kay. Di na ko ni akong ibal. Kaya akong magic malong, di na ko ni ibili ni. Brad, tabangin ko, Brad! Brad! Brad, kaya pabuta lang to, Brad. Usa na ingon di, Brad. Mabalik to, Brad. Ay, kabalo ka wala? Wala. Wala ka di. Pabalik kong boarding house. Eh. Wala, kabalo. Apel kong kanin dre. At yung picture niya. Eh, Brad. Muli pa ka, diri? Oh, Brad, itando-tando ang picture. Muli ka na siya. Ah, ah, sa ito among landlady, mami. Mami. Brad ba? Ay, aso ka to, Brad? Brad, balik kong boarding house, pikas, Brad. Ah! Rainy days never say goodbye to desire when we are together.